kaninyo manausab kanimo. pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa katawhan, ang gingharian sa langit sama sa usa ka bahandi nga gilubong didto sa usa ka uma, ug nahitabo nga hikalutan kini sa usa ka tawo apan iyang gilubong pag-usab. Hilabihan niyang lipaya ug tungod niini milakaw siya ug iyang gibaligya ang tanan niyang katigayunan ug unya mibalik siya ug iyang gipalit ang uma. Ang gingharian sa langit sama usab sa usa ka negosyante nga nangitag maanindot nga mga mutya. Sa dihang nakakaplag siyag usa ka mutya nga may talagsaong kaanindot, milakaw siya o gibaligya ang tanan niyang katigayunan ug unya gipalit ang mutya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Sa unang pagbasa gihisgutan unsay mahitabo sa naong sa tao nga makig-istorya o Ginoo niya sa tibuok katawhan sa Israel. Si Moises ra ang makahimo pag-istorya o Ginoo niya. Unsa may nahitabo siyang naong pag humanyag istorya, magdanag yang naong. So kanang taong makaistorya Ginoo mudanag ang naong. Tanawa ko nang imong tupad ni danag o aop kaig naong. So kung mudanag ang naong sa makakita Ginoo ug makakita sa kagyawa or masuod ka siyawa, muaop sang imong naong. Mo nay timailhan. Unsa may pasabot aning mudanag ang naong? Sa atong panahon karon tawgo na natog blooming kaig naong. Nga kana ang blooming ba kana murag siyag ang sayag kana, sayag og naong. Oh ana, sige ay na lang ng danag, sayag na lang, sige lingiag usab ko no ang inyong tupad, sayag wag naong. Oh ana no. Nayuban sayo pa kay buntag ang naong mura nagikumot sa agta no. Ano bang bati kay naong na ba kusmod kayo kay daghan kay siyag mga problema, daghan kay siyag reklamo sa kinabuhi. Ni barog pa lang niya siyang gihigdaan, reklamo na ditso na reklamo. Ana, wa jud kakita Ginoo ba? Ang nakita demonyo ra gyud. Kamu mga wa mo'y batasan, mga tapulan mo ana, sige ana, wa gyud nakita maayo. Nya kani di ang pagpangita Ginoo nga gitawag og Kingdom of God, di ni siya sayon sad nga pangitaon. Gihisgutan sa atong Ebanghelyo ni Jesus ang duha ka pasumbingay nga ang gingharias langit murag bahandi nga gilubong sa yuta. Depende makakaot ka. Nganong nakautan man to sa usa ka tawo ang bahandi? Gilubong mas dito sa uma. Nya di man sa tunya uma. Nganong nakautan man niya? Ambot lang ngano tong nakautan wa sa kibaw. Treasure hunter siguro to siya. O kana, treasure hunter. O na siya nakautan. Naa siya detector. Naa siya detector. Ang mutya, negosyante siya nakakita, nangita siya pinakanindot nga mutya. Nakakita sa siya, ngano nakitaan man to niya. Kay, simple ra kayong tubag. Nangita man. Naingon tas Kristo, pangita og kamo makakaplag. Mao din ni Roy problema. Di man ta mangitag Kingdom of God, mangita man tas atong kingdom, akong kingdom, akong kingdom. Mo bitan na sa atong amahan namo ingon, moabot ka namo ang imong gingharian. Thy kingdom come. Pero ang gisumpay, matuman ang imong pagbuot
dinhi sa yuta maingon sa langit. So kinsa ra man day ang tao nga makakita og sakto gyud nga nangita aning kingdom of God, kanang tao nga magsigig paningkamot nga ang iyang sundon ang kabubutos Ginoo dili ang iyang kabubuton. Mao nang ang example ni Jesus diri, og miuli kining tao og gibaligya ang tanan. So nakatigom si atong iyang tanang katigayunan, iya tong pagbuot, tigomon ko ni, tigomon ko ni, tigomon ko ni, ako ni kuan i-preserve, ako ning i-savings, ako ni tanan. Pagkakita niya sa kingdom of God, gibaligya niyang tanan katong iyang pagbuot ba, iyang gibaligya. O gipalito niya ang umah. Wa man siya magbuot nga katong umah. Tuwa man, kitaan man niya to. Purti man niyang lipaya. Ang perlas pod, sunang ka, negosyante ka? Unsa may kinaiya ning negosyante? Unsa man? Ihatag ang tanan kwarta or ibaligya ang tanan niyang katigayunan o tigom? Basta negosyante, gani ka, tigom yun. Kaya di ka makatigom, ay nalang pagnegosyo. O, di ba? Pero tanawa, negosyante siya. Iya pong gibaligya ang tanan, gipalit tong usa ka perlas. Why siguro mahalin ba to? Dito na dito yang puhunan. Unsa pa may iyang ginansyahon? Nya negosyante ka? Sira imong sira-sira store. Pero wa na niya baliha. Nga naman, porte gyapon niyang lipaya. Muna si Moises, 40 kaadlaw didto sa ibabaw sa bukid, gibiyaan niya ang tanan. Wa gay siya mukaon, wa mo inom, 40 kaadlaw dito sa bukid. Sige silang istorya sa Ginoo, gipausab og suwat sa Ginoo ang balaod. Di na ang kamot sa Ginoo mo'y gasuwat, si Moises na gasuwat, ang Ginoo na nagdiktar niya 40 kaadlaw. Mo tong pagnaog na niya, ni danag ang iyang naong. Katong primero niyang naog ng Ginoo mo'y gasuwat 40 sa to kaadlaw. Wa kadanag iyang naong, iyang gilamba ang katong tuang bato nga gisuwatan sa Ginoo, bungkagod. Pero pag ikaduha, wa na, Ginoo na gasuwat, danag na kaisag naong. Ano siya? Niya kamoron, mangita mo Ginoo. Mao na, mutanaw gani kas imong banaw, niya galagot ka, pagita Ginoo diha, ayaw buwagis imong tanaw, tutuki siya maayo, pangita ang Ginoo, ay gyuglakaw kung di ka kakita Ginoo. Lagi, kay musimba ka din unya wa ka kakita Ginoo sa naong sa imong bana nga imong ikalagutan, patay ka. Hasta ang naong pari, maparihag naong sa imong bana. Lagi, maglagot man ka. Labi nagmusulti sa tang pare nga susama sa imong banag sinultihan. Ingon, kanang kabit, okay ra na kayo. Naong sa ni pariyam, uking kabit. Higugmaala na inyong bana. Buang sa kaotro, sa ngabit siguro kang buhanga ka. Kaya galagot mo kaniya. Ganda man kasi mong kalagot dire. Di ba? Pangitaan Ginoo diya. Pangitaan yung mayo. Treasure ko na haguan ginani mong pangita. Naunsa ka diya? May magsayon-sayon na pangitaon. Moises gani 40 kaadlaw ditong nangita Ginoo. Di ba? Ikaw sayon-sayon lang nimo. 4 minutos lang, di ka na dyan kahago o sa kaoras o tutok. Kana ko nung imong anak ba nagasigig duwas computer, tutuki ko nung nagmaayo, kakita ba ka Ginoo diha? Ayaw dali-dali kay dali-dali nimo ang imong utok, mura na tapulang dako na addict sa computer nakabiyang imusmos na this computer. Mura na imong hunahunaan, hagui ko no bisag usa lang kaadlaw. Kuyogi ang imong anak anang iyang duwa sa computer niya, tutuki siya maayo. Ang imong tumo nga makakita kag Ginoo diha. Pasabot makakita kag kalipay anang iyang gibuhat. Makakita kag kalipay ba? Prani akong pagkapari sa ikog dupa-dupa niya, gamay kay kolekta. Kay pilar sa kabuk manimba. Og magdali-dalion na kong tanaw, makaingon jud ko, undangon taning misahay sa kapuslanan ani. Ana? Nga ang nanimba sa balik-balik ra sang naong puol na gyud kayo tanaw. Ano bang murag gining naong ay ganun sus na saan arang datong naibago. Pero kinahanglan jud kong mangita ko diha kalipay. Pasabot di ko muundang og misa hangtod nga makakita kog kalipay anang maong buhat. Kana mo sakto.
Pasabot kita na kag Ginoo, kay ang Ginoo lagi makalipay, murag treasure, murag perlas. Kita sagod buundang man dayon. Mabita na ka na mga asawa nga moingon, buwagan ko na ni akong bana pader kay tuan na ni gapuyo siyang kabit nako sa dip ka mo buwag. Siguro usa nga nalipay kas iyang gibuhat. Oh, buang ka dapat. Unsa ko to pagkalipay ana? Ikaw ba kuno diri sa akong lugar nako? Oh, nganong imo mo sa kong pugson diya nga di amang koy ako sang giatubang. Ayan lang kog dada diha, ikaw na lang pangita diag kalipay. Unsaon ako pagkita kalipay nang ingon anang kahimtanga pa der? Buang ko diri nga mangita kalipay. Ana. Di ba mo na inyo isulti, no? Ang una yung buhaton biyae sa nang imong standard. Unsaon nimo pagkalipay nga wa man na mo pasar sa imong standard kay ang imo mang pagbuot maunggoy matuman. Huna-huna ako no be, Lord, niining maong kahimtang unsa may imong pagbuot kay akong tumanon. Ang akong kalipay ang pagtuman sa imong kabubuton nya niining maong kahimtang unsa may imong pagbuot. Nya ikahibaw na nimo nga mao nay pagbuot sa Ginoo, sultihan ta lang imong daan. Malipay gyud ka. Mao di ay. Katubitang dihay akong suod kayo nga mibahad nako nga patyon ko. Nako niining kahimtang Lord, magnaam ta kog pulis kadto kay yati sa noong ka. Kuanta, gamitay tagahom. Daghan ako diri og suod nga dagkog ranggos pulis. Assistant branch manager nagug ko sa ga-acting nagug assistant branch manager sa bangko. Ana ko daghang suod. Adto ko na magpailis dito tanan hapit mga opisyal pulis tawagal na kog kausa. Bahad-bahad ka diha, gibutang pag yung suwat-suwat. Patay ka, prisohon ti ka. Pero ningon ko sa Ginoo kay naagog ko simbahan ga alagad unsa may imong pagbuot Lord. Siya adto asya atubanga kung tamparoson ka patamparos lang, kung sukmagon ka pakulata lang, kung dunggabon ka ayaw glikay, ayaw panagang, kung pusilon ka mas labing maayo. Pagkabati na ko aning maong pulong sa akong kasing-kasing ako, kanya mao'y nindot nga solusyon, adtuon na ako sa agi-adto ginako. Basta lagi singhagan kog maayo, sige kagot mong ipon yas kalagot, aksyon-aksyon og kuha to yang pusil kay pusilon ko kay bukon na kungob mga 1 hour gito hapit, sige pamalikas. Oy ang ending oy naginaksanay perti na mong lipayan. Murag nakakitag treasure. Awa mo kasuway na. Kana ba ang kabubutos Ginoo basta mahibaw ala nimo ang kabubutos Ginoo. Ikahibaw nimo ana makaingon jud ka kanimo ay solusyon kanindot ana ba. Ana kay sakit nga cancer nga stage 4 ay pag sa man kog tambal, sa man kog kwarta, sa man kog kuan. Ana pangutanaw sang Ginoo, Lord unsa may imong kabubuton, magpatambal o dili? Inigingos Ginoo, ayaw na kay see you soon. Mao di ay nindot kayo, malipay na kang mamatay. Kaysa magkarag-karag yung ka dito, panguha gid na nga kuan, sige yung panguha og mga kuan maagi nya ratol kay tanan. Pero moingon sa dang Ginoo nga sige pa ospital naman kay millions diha saom na nimo imong nang gitigom hala pa ospital ngadto nya himuag yung tanan kay ako masadang kabubuton nga naay kananaang mga tambal ana hala hutda ng imong millions kay imo ko nang gitigom para ana ngao di nindot kay hospital Lord no so salamat nakatigom taong kani pagkahurots millions patay dayon ka. Pero malipayon kang namatay kay ngano man wa man ka mangutang. Mangutang. Di ba ka para ning pari nga ning kamot yung mabuhi taon to akong igagaw o karon nakautang. Pero may lansad gani kay naa sa ni bayad nga mga buutan. Basig nakakita pod sila unsa may kabubuton ani Lord nga si Father Siano wa man ni siya ikarefund sa iyang parokya. Kakuha mo siya 400,000. Ana sa daghang nang hatag. Ako lang di usang tingbon ang pag-report kay manang dili matagi-tagi kay nalubong naman gahapon akong kuan kaning igagaw unya si Damasina unya ang mga pledges katong pader unya na nakos Biyernes unya na nakos kuan ako na lang sa tong huwaton kay mo hatag ko report ninyo na mangabot na sa to mag-report na sa ako na lang tingbog kuha basta mo report jud ko ninyo
Pero nindot kaayo. Nga naman, mura ba, kuha na sa Ginoo. Nawagtang rapod ang maong nga ng problema. Tungod lagi kay nagtuman sa kabubuton. Naghunahunam sa kwarto, Lord. Unsa man ni, pagingon, dadon sa ospital, maunay kahimtang. Ako, dada, natay kwarta. Ako, di ay kolekta. Natay kwarta, di ay kolekta. Mana, rasad. Kana atong generator diha, ang generator. Pag brown out, tinaw mo dyan kaysa kung una-una. I-order na lang tong generator. Maghuwat pa ka. Yang moabot din nga na dakong okasyon, maghuwat pa ka. Di ra ba na madalig install o tanawa, di ba dugay kay sige patag trabaho. May kay functional na siya gamay. Oh, karon sad gamay na lang sang nahibilin. Pila na malay nahibilin sa atong gibaligyang slots. 180 man to ka slots atong baligyan na. Karon 80 na lay nahibilin. Ala, hapit na mahurot. 80 na lang. 100 na nahalin. Oh, di nindot. Nya katusang atong hope and opportunity, murag hopeless naman tato kay dugay man kay nairog. Ana, karon 202 na lay na 212 na lay nahibilin. Ana, sirit na ni, kurot na ni siya. Kana kung dunay makakitag treasure nang ila ding paghatag dinhi sa simbahan, makalipay nila kay pagbuot sa Ginoo. Pero imo ra sa ganing pagbuot, tagaan tigag dako pa der kay hutdon ko nagpalit ng imong slots. May magwa ko'y kwarta, pero ang imong pagbuot nga imo kung pabilibo nimo ba nga daghan kag kwarta na di gyapon ka malipay ana. Lupig lang ka atong PWD nga nagtigom og maayo aron kapalit og usa ka slot, upat ka buwan niyang tigom. Yan i-text din ako, padir ako nagyong na deposit napadala na gid nako sa kanini ang Palawan, ang dugay na jud kay nakong tigom-tigom ani padir. Salamat ka nakaabot pa jud ko sa hope and opportunity. Abi na kog mahutdan ako di apay 200 kapin. Pwede na sa ka magtigom og usab. PWD. Mao na ang tao nga malipayon kana laging nagtuman sa kabubutos Ginoo. Kung ikaw sa imong pagkabana gatuman ra kas imong kabubuton, di jud ka malipayon, siging kuyo ganang imong asawa. Magantos gyud ka. Pero imo nang sugdan pagingon, Lord, unsa may imong kabubuton nga gitagaan man kun imo na ning asawaha nga wa na man ginilami. Nya ngano maning kani man sa imong gihatag nako. Ana, igsultis Ginoo nimo sa iyang kabubuton, nya makit-an gina nimo. Mura bag mahibaw-an na nimo ba? Malipay ka magtan-aw sa imong asawa. Luod na kay imong kabit. Lagi, luod na kayo. Hilasan pagyud ka. Makahilak mo ng uban. Nganong nabuhat man to nako, pagkawa gid ako'y ayo. Hilak ko ikahibaw? Hilak. Hasta sa tingalin ng mga manuyupay, kadaghanan nako nga kuanan nga mga manuyupay nga pagkakita nila sa ilang kahimtang, sus grabiha sa akong gibuhat, sa akong lawas, sa akong pamilya, sa akong mga silingan tanan, purting makabakho hilak. Di man gid ito kabubutos Ginoo. Nya lipay na kay sila, bahala guay kwarta pa der, bahala na nig patyon ko, basta di na gyud ko aning buhata. Nya malipayon kung mubuhat ani, ay kaugma patay na yon. Pero malipayon na. Kaysa buhi ka nga bisikang lingi-lingi, imo pang mata murag flashlight, kagot pa imong ipon, lain na natin naon nimo, murag kagiyawag naon niya, pangulata diri sa mga anak, pangulata sa asawa, pamusil dito sa mga silingan. Yan, lipay ka na. Oy, pero ikaamgo nimo. Kadang nagpuyo-puyo nga makaamgo sa kabubutos Ginoo. Asos hilak pahapa ko na hubag ko ng naong upanguan, hilak pagkadako sa kong sala. Pero kining pare di gyud mo hilak nindog na tayo.